Daygo nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel, kay mianhi siya ron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanilag kagawasan. Gipaanhi niya kanato nga usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Nag-ingon siya kaniadto pinagi sa iyang mga balaang propeta nga luwason kita niya gikan sa atong mga kaaway ug gikan sa gahom ni atong tanan nga nagdumot kanato. Nag-ingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdum sa balaang kasabutan. Misahad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway. Mitugot siya kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok, pinagi sa pagkinabuhi nga balaan ug matarong sa atubangan niya sa tanang panahon. Ug ikaw, anak ko, tawgon nga propeta sa Dios nga labing halangdon, mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan ug pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila pinagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kaya ang atong Dios maluluyon ug malumo, padanagon niya nganhi kanato ang masanagong banagbanag sa atong kaluwasan ug mubanwag kinigikan sa langit ngadto sa tanang nagpuyo sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon aron sa pag-aga kanato ngadto sa dalan sa kalinaw.